Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana Jude ta. Ilang mga listeners, mag-upload na sad ko sa What's the Style Part 11. O di na to dugayon, magbasa din ta sa mga comments. Ang first comment na to si Milencio Abukay. Upat ka heart rin kang Milencio. Salamat sa imo dia Milencio sa imong pag-comment. Ug kang Sir Luel Balandra, 5 ka heart rin kang Sir Luel Balandra. O salamat kay si Moda Sir Luel Balandra sa imong pag-comment o sa imong pagpaminaw pirmi. Daghan jud salamat si mo ha. Si Oscar Abedog, salamat na sad sa upload dol. Basta dol, bisag asa pa ka dol, skip ni dol from Grahe Guadalupe Karkar. God bless dol. Salamat sa imo Oscar Abedog sa imong kanunay nga pag-comment o sa imong pagwalay skip. Daghan salamat. Dako na kay tabang sa akong channel Oscar Abedog. Salamat kay si Modia. Si Ma'am Larne Vidal, thank you sir idol for new upload. Daghang salamat po sa imo dia Ma'am Larne sa imong pag-comment pirmi nga mapil pirmi sa atong pag-vlog. Si Clarice Pugs, daghang salamat idol, nindot kayo. Salamat po sa imo dia Clarice Pugs. Si Ma'am Del Sam 99, mayong gabi sir idol. Naulahi ko 1 hour pasensya na busy ko prepare dinner sa Matanda hatod Papikas building karon. Kamulo na pud ko prepare para nila amo aniya gapon ko padayon paminaw. Salamat always, God bless you and family. Busy jud kay si Ma'am Del Sam 99 o amping-amping dia ma'am sa imong trabaho. O salamat kay sa imo ha, maski busy kay ka, gihatagan jud mo panahon na maka-comment ka. O salamat kay sa imong Ma'am Del Sam 99 sa imong kanunay nga pagpaminaw. Isil Kandi Mordama idol, salamat po sa imo da Isil Kandi. Si Sir Dads Vasquez, thanks pala may drama ko palisong part 10 sa What's the Style. God bless us all. Daghan salamat po sa imo da Sir Dads Vasquez. Ug mga tong listeners, tanan ka comment sa tuwa o napil sa pagbasa karon sa atong part 11. O ato na sugdan ato ang What's the Style part 11. RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot Style, timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago niya ng dughan ng malibuto. Palamie Style, ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Nagmahawar ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Ikasilagan ko ikaw! Magkalimtanahin na lang ta! Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Aygon sa bukid! What's the Style? Mga sugilanon na matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo, sinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, na bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, na dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Ako si Juven, ginaingon, mag-amping ka kinsay imong sultihan sa imong sekreto nga kasakitan. Kay kanang higalan nimo karon, kay ugma, mahimo mo ng kaaway, ug mao'y makabungkag sa inyong panaghigalay. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahigalimtan. That's what friends are for. In the night. Kalingog na baan ninyo ay isa pag-ibayot ninyo duha ha nga nagginaksanay naman mo diha. Kini siya ang imong anak ng silurinay. Oy, kita duha ba ni? It's a toy. Hoy, paminaw mo duha. Hoy, ako kakitag orasan alas 11 nas kagabion. Beondar na mo bi kay basig mabadlungan mong tanod inerong kalaki ha. Bay, unsa man ato nako? Paghiluman na ng baba ninyo, be. Paghiluman na, takuman na ng baba ninyo, kamay kong tas atong kasilingon. Undang lagi ko. Anya ba, yun sa man? Hatod ka sa inyo? Sige. Kaya inig, abot na ko sa amo, ikinasaya kong ihatod sa inyo. Na! Abtan mo siyang-siyang, anarod ni. Joben! Jessica, nabuntagan na po kag pauli? Di magkakabuntagi, day. Duka na kay kumasalirina. Matog sa ko ha. Kapoy bining makaukangan tag susitador. Ay, susitador, bitaw
ko. Kayo kalimutan ani akapuyo sa among bay. Mong angay lang nga mangutana kung ngano nabuntagan na sa kagpauli. Ay ba naman kang naghuwat din he. O sana say nasakahan ni Mos Rabis si Lirina? Naway lang makapasakas akong rabis tam. Kung dili kining atong umagad nga permi lang mabuntagan o pauli. Way kaikog. Way respeto na tong tanan nga niya ining baya. Naglalis na sa day mong mama ganina. Maglain na tagpuyo, Joven. Uy, kapoy ka ng imong inahan, uy. Jessica, miyang yun ako ni mo. Bahala kita'y mag-away. Ayaw nag-away akong inahan. Kaya ko lang sige katabang nato. O kay dako? Yan lang kong sita kada adlaw, kada uli na ko. Natural. Nagpangutana siya pirmi kay mabutang kang kagpauli. Kasi may dili magduda ni mo nga. Ay, nang laki ko. Hinaya ka ng tingog ni mo, good? Hey! Giagwanta na ako yung kiniimong gibuhat, Jessica. Ayaw jug palabi. Basig dili ko kagwanta. Utamon tamusari! Sobra po ka kabuutan may bida. Itag paagi nga ikaw mismo makasakop og makakita din sika og sa iyang laki aron doon na kay ebidensya ba. Tapos, ako paano ba eh? Halumpay na ko kriminal na. Kape o kape. Ay, love na ko si Jessica bay. Please lang ha. Ikaw ray akong gisultihan ining akong kasakit sa akong dughan. Ang kasakit sa imong dugan, ako ray bisultian. Wala ilay, mama ni mo wa. Sila si Mama si Lirina og papatam. Igo lang sa pagduda. Ug wa sila makahibaw nga mismo Jessica nga miangkon rin ako nga nang laki siya. Oh. Dili kay mo lakaron? Dili, nga naman. Walang. Lipalan ko kay imingaw na ko nimo. Dugay na nga. Di kapoy ko, Joven. Uy, ikatog na. Koso lang good, please. Ako sa mood. Sige lang. Ako rin bahala nimo. Di ka kasabot? Tingnan ko sa mood. Wako'y gana ni mo, Joven. Okay lagi na. Basta ako ganahan gapong ko nimo. Joven, Joven, wala lagi kay gana. Buhi iko ba? Ayaw po, please akong. Nani mo, Jessica. Asa uwat ka. Joven, nalagay ko'y gana ni. Buhi iko ba? Ay, siglugnot. I love you, Jessica. I love you. Wako'y love ni mo. Iko, Joven. Joven, ayun lagi. Salamat ha. Lami man na ining luguso ng asawa. Sakit ba kaya? Asa man ka? Anong barug bang ka? Mahugas ko. Kagiluod ko sa imo. Ew! Ew pa. Nga, may bawas magag-shopwall gani. Hilom da! Unsa ba, Joven? Wa muli sa inyo, Jessica? Ay, mga duha na kasimana bay. Bida na looy ko ni mo, bida. Unya, unsa ba'y pulong sa imong mama papa, ha? Ay, wa raman. Kay, wa man sila kahibaw nga, duha na kasimana wa muli sa amos Jessica. Bida, no? Sure, kung fibong, unya, wagin mo na. Bida sa Ay, dati. ako ramang bakakan nga ni uli, pero wa sila mag-abot. Ay, kiling bayrog ni. Ato ra niya. Please? Si Jessica may ilang giskutan. Ngawan na uli. Kasi may ilang hibawan nga. Huwag mong kumusulti nilang mamagpapa. Si Beirut ni. Siya rin kibaw ini. Ako siyang pangutanon. Sorry kayo. Sultian ako akong asawa o nakabati ang akong mga ugangan. Mauna. Umang kay palabra di honor ang Beirut ni. Yang niyo ko nimo. Nga ato rin ni. Ang dili ko mauwawan. O dili masuko ang ginikanin ka Jessica.
So, Pero wa man yung tumana. ako na yun, isadaan na yun noon. No? Ikaw rin mo ka ang sultihan sa akong mga kasakitan may Rodney. Karon, so naman, mapuno mis libak sa mga silingan. Kaya dagan naman nahibaw sa sitwasyon naman, Jessica. Stilan ko, ba yung mga gibasol noon? Ayaw nagpabalik ka din, Jessica, ha, Juben? Hoy! Wa kay swerte na kasawa kag bagang naong. Sobra manggug ka kabuutan, Juben. Maong giabusahan na kang Jessica. Mao na. Ikaw? Joven, pasalo ako. Jessica, unsa naman yung tsura ni mo? Iba na kong maya sa lalaki nga mo igiilis ako ni mo, Joven. Kaya nasakpan ako siya nga doon na sila ing babay. Oo ba? Ang labaan na yun eh kasi mo gibuhat sa among anak, day. Mama. Ano ni amang ka? Ano ni tunga naman po ka? Aran mangayo kong pasaylo ninyo, ma. Kailog taon. Dili ba, Jessica? Wala kay ganan ako? Nabalik naman akong gana ni mo. Wes! Ako na sad ang wanay gana nimo, Jessica. Giilag ni mo. Dili ni pailag nimo pagbalik. Joven. Wow, ako pag daw kahimo siya pagluib ang akong asawa na ko. Sakit kayo. Maudi ni gipati ka na ito, pero di ang kiluiban siya sa asawa. Nakita, oy! Luoya gud ni Bayrod ni ma. Dili siya angayang kaloy-an. Ha? Kay siya mismo ang imong gisumbungan sa imuhang kasakitan. Mausab mismo ang nanabis atong mga silingan bahin ninyong Jessica. Unsa? Siya? Dili yang ugangan ma? Dili magkahimo ni anak yung ugangan, uy. Kay naakin ni nagserbisyo sa simbahan. Si Rodney mismo, maoy na nabi. Wa siya ayong pagkaamigo. Ang gibatin akong kasakit kani adto, gibatin usab karon ni Bayrod ni. Nawagtang akong pagsalig, giisip na kong tinuod nga amigo. Apan sayop de ko. Hangtod ron, wala gid mi magtagad ni Bayrod ni. Bago kasama ang kaagi ni Joven, dindinding tulmanon. What's the style? Nawagtang ang pagsalig is style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Joy, ginaingon, ang bitin bisag kapila pa mag-ilis-ilis ng panit, bitin lang gihapon. Mao gid ang itabas ang kinabuhi nga di na ko mahimo. Mahikalimutan. Paitabi rin kayong tanga, uy. Gikan pa ko sa trabaho, inigabot na ko sabay ako pa'y makapanghugas sa plato. Shara naman sa ka-Bernard, uy. Di ka gid makahimo, anak? Makahimo man ko. Pero pahugason day ko nimo nga gikan ko nag-ayo sa mga sakyanan. Busy ba ako kada adlaw? Dagang nagpaayo sa ilang mga sakyanan. Nangunay gid ka. Namas to your sing. Ay maluoy ko may orsing oy. Di na makaduko-duko pa. Paitab ya inyo eh. Magkuha nilang kog maid oy. Oy ikaw, mas labing maayo. Kog bukuha kag maid, kanang nakaila na kang daan niya, Joy. Nga naman, ma? Uy, kuyaw kayo mga maid nga tangan, mga kawatan. Dili agay ron nga mo kumpiyansa ding panahon, na, Joy. Unsa ni Arsing? Oh. May balipad ang mga anak? Oray. Sabi ko ni mo, ano siya, di siya makapokus sa pagtuon, bakit? Bawa, graduating, may na akong anak, kauban mo sila, Harlene Kanyiti, graduate mo na sila. Mausad. Luoy po, uy. Asa matamangita inigmaid mo agency? Yes, Day. May nang iagi mong agency. Kaya kung sa man gani, nga manghilabot siya or mga awat ba, parang nitsa na ni mong madakpan. Asa mapag kong agency mga Ay, sasoy kadaghan. I-search. Good morning, ma'am. Ako si Francine, ma'am. Ako'y gipada sa among agency. Okay.
Kagwapa ni mo, uy. Di man kaangayang mamid. Ay, salamat sa pagdaig, ma'am, pero di ka magmahay na ko, ma'am. Kugihan man ko. Maukusta ng buluhaton sa panimay. All around man ko, ma'am. Maayo hinuon. Okay, Francine. Nagdaga na ba si Mama Silina? Kaya pwede na nga karong adlaw ka magsugod. Chumika, mag-lunch na tali. Hello, wow! Kalamis imong sudang Joy, oy! Kuha lang diha, Chumika. Daghan man na. Og thank you sa imong suggestion, ha, nga sa agency ko magkuha og maid. Naka-timing yun kung makamausat na ng buluhaton sa bay. Unya, makamaus ang mangluto. Siya naglutoan ng akong gibaon karon nga sudan. Lami manimpla, uy. All around maid ang akong nakuha, Chumika. Bahalag dako ang sweldo, at least kugihan kay siya. Noy Orsing. Oy, ano di kalit mong pagsunod sa akong kwarto na, Francine? Ay, manglaban naman ko, Noy. Ambilay mo mga bulingon Eh, kay akong laban. Iyo, nakapila kay may ikog tani mo. Hala, uy, unsa gutay ikog, uy. Kamong tanan nga ni nagpuyo ining baya, akong serbisyohan, Noy. Humuha na imong purol, Libe. Bibi, ato humuha na imong purol. Humuha sa imong purol. Ako na lang humuha. Ay, so, tagubuan. Mauwaw ka, Noy? Di, para matawag ko mong brave town. Kita hinong kaning ako nga tanawa. Murag us baong ni Uko. Kadakan din mo, uy. Kinsa na? Ako, sir. Magkuha ko sa inyo mga bulingon ni Ma'am Joy. Sod lang, Francine. Wana ilak. Nara di ang among mga bulingon, Francine. Waday kay work karon, Sir Bernard? Wa. Day off na ko ron. Oh. Nakuha na ni mo ang tanang bulingon? Makagawas na ka. Kini imong gipang sulob, Sir Bernard pa. Hubua sa ng tanan. Ha? Hubua ka akong labhan. Ako'y hubuan ni Sir B. Hubuan, magkukunin mo. Uy. Sir, kumaniod to na ka? Kumana, Noy. Paniod to lang niya mo ni Francine, kay muapas ko ni Joy sa iyong trabuhan. Sir, sulti ko rin mo ba? Unsa man, Noy? Stang lagkawa ng menu, sir. Sobra kang kugihan. Hasta nga ako gisulog taon, iyang giubo. Lain lang taon ko noon naon. Kugihan na bihanay noon. Giubuan ko. Ganahan ko siya gibuhat. Siya giubo sa imong sulog, Noy? Sir, pastilan. Tugay na akong matug. Kani akong junior ba? Taon mong gitaon ni wala mahimo taon. Mura mo ni ni kaging taon. Si Nituli ba? Hulo! Kapar ko dyan. Kapar dyan. Pero ako ba yung kapo ni mo? Ay, bakit? Wala nindo ano ya? Parehas ta, uy. Parehas ta. Matay ni kunwa akong magunahuna nga makasa sa akong ang pagkabana. Ha? Gidumbulan ni Francine ako, ha? Gidumbulan? Gidumbulan. Gidumbulan. Basta nasagiran ba na pa? Sa sunod. Iya pa ganyan yung buhaton. Madumbulan pag yun niyang ako, ay sabay niya. Ay saba ni Joy niya siya. Ay saba. Sir. Hindi ko masaba pero sir hangyo lang ko niyo ha. Kung usban gali kong hubo ano hindi Francine ba niya. Magtumbulan niyang ako nagdumbul niya. Magdumbulan mo duha. Dinumbulan niya. Okay ha? Dumbulan. Mag-blood tumpak ng duha ini. Magdumbul yun niya. Ingat ang sir. Makalipay. Inigabot na ko sa bahay, perting limpyo sa bahay, kada abot na ko gikas trabaho. Ay, Ma'am Joy, nanaday ka, ma'am. Aambilay mo mga gipagdaman, be. Thank you, Francine. Maigipalit kong mukos. Ganahan man gud ana sa Bernard. Pagluto ha. Unya, paagusa lang aron may kaming sabaw. Bitaw, Ma'am Joy. Ganahan kay si Sir Bernard anang moagos ra ang sabaw. Ha? Nagkaluto na day ka na, Francine? Oo pa, ma'am. Pero si Sir Bernard mo na iyang paborito. Inaagos na sabaw. Sen, ang manglaba. Manglaba, Noy. Amo ba? Tuwan ko sa kwarto. Ipagawas lang daan, Noy Orsing. Kaya ako lang kuhaon, inigday na kong panglabang imo mga bulingon. Di ko na magtuod kung kwarto, day. Agring ako isod akong bulingon naman lang eh.
Bulingon na? Bulingon, Buwan na lang na. Bulingon naman ka na. O kanay mo gisulo, bulingon naman na. Ibutang sa laundry basket. Kaya mo ato pa ko sa kwarto ni Sir Bernard. So na kong kwarto na eh. Unahon ako kung amo na di ko ni mo. Pao! Uy, snobo, ito magating tao nindo ha. Wow, kabugnaw na kud. Giyon ako daan ng aircon. Nagsuod niyo bugnaw na. Dali. Ay! Lagi ni mo po ang mga bulingoy. Naanad ng ko na ikaw mo'y mahubo. Ikaw gid. Ganahan ka? Ay, ikaw mo kung ipatong na ko. Ay, manimang paghayang diha. Pabuo na akong imong gisulab ha. Labhan ko ni ang bulingoy mo, sir. Sige. Labi na natin lawas. Sir Bernard, nagabal ka pa? Asahan ko, be. Kupuhakit ni mo, Sir Bernard, Sir! Sir Bernard. Asahuni. Asahan ko, be. Sir! Di lang kayo rin tagbawon pa. Lipayod ka. Francina. Uy. Ma'am Joy, nagkuha ako sa mga bulingon ni Sir Bernard, ma'am. Nagkuha ka sa day, nagkuha ako sa mga Agay, ma'am. Agay. Hikuangan pa mo na ko, ha? Kuha naman ko, ma'am. Naghubo ka ito. Magkuha na tulos mo ay sapat. Ay, sa din ako ang bulingon ako. Naghubo sa day ka day. Pero ma'am, ang akong sweldo. Wakay sweldo! Hoy, sweldo? Kaya lang bisag asa ka tubangon ta ka. Layas! Gipalayas na ako si Francine. Murag ganahan naman si Bernard kahubuan sa may action kong kabalaka. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Sa sunod ayaw ko giyambong siya mga kabuhabobong. Magkanga-kanga man putag tubag si mga asawa eh. Imbis dili ko kumao mamakak, makapamakak ng inoon ko. Aron dili ka mo mag-away si Ana. Sorry kay pa. Di na to mausap oy. O salamat kay pa. Next week ng atong anniversary, Pong. Asa man ta? Oo, din next week na nila. Awas pa, manimbata, nya, nga tas restaurant. Ano lang ba? Dili ta mag-motel? Motel? Di lang ta oy. Kalas kwarta, kalas. Kalas kwarta. Ako'y gasto. Motel ta. Ay, kalas lagi. Unya, maorang lami ah. Sa bahay na lang gutaan agad. Duty si line layout, line. Oo, di sum duty rin. Sura ay nindo to skin di da. Kaya kayong magbanakong style. Tama sa Rafaela niya o CJ. Pigil ko na doon. Sino na niyo? Sugar. Andas na ba yan na ba? Labaw pas banakon. Nindot kayo na ba? Wa man din sa mong kwarto si Bobong. Hain naman sa ding ba na, ha? Ugma na ang among anniversary. Kinahanglan nga ako karong gabi una. Mag-jerjer me. Mugawas ko. Pangitaon ako siya. Swerte ha, bayaan niyo mo pupong, oy. Nagsalang akong booking. Unya, ikaw ang makaangkon ako ng gabi, oy na. Unya, asa man ta? Aw, asa pa? Sa suki na tong motel. Tanakid eh. Okay na ng room 69, busing. Bugnaw na kayo na. Very good, very good. Salamat kaya. Niyain mo na na. Giting, busing. Oh. Mga gwapa man kang datun din ni busing. Pangitag sa mo kay kapuyan. Magpayon sa ka. Kung bati na sa busing. Ay, kanya na mungkin nila kay ika-drive na ko. Sakto man sa bayad. Kung sakto sa bayad, saktuhon sa ang serbisyo. Tagbawa ko kanya. Tagbawa. Yes, of course. Buong tagbawon takit ka. Hutdod ta ka. Alagawa. Ayaw sa bilin nilang gamay. Parang hindi ka na Basiyo na lang sa imong asawa. nilang gusto lang ko. Kana gindi ay kalami. Matakot mo ba?
Diin-diin na lang kong pangita ni Bobong pero why nakasulti na kong hain siya. Mubalik ko sa amo. Patog na lang ko nga magbikang-kang daan. Mag-ninja move tani. Kay ni Ana si Ana. Oh, uy, naalan lagi. Si Ana, nagigda. Natog nga nagbikang-kang. Nakita ba yung tahong na? Baya ba yun yung bayhana, eh. Sabi akong buhato niya. Masakpan gid ko ini ron nga. Ikaw na Bobong. Day, Ana, ako ni. Dali na. Kanina kay kapaabot ni mo. Sakto na rong orasa. 2:00 na kaadlawon. Ato na rong anniversary. Dali na po. King, uma na lang tayo, ha? Umatog pangaon ba? Ikaw na siya akong kanon, ha? Dali, be. Hatog sa ta. Happy anniversary, Ana. Tug na. Lips to lipon, di. Ikapon ni tandok para matog. May kayo akong palag. Okay rin siya nga ugma na ko siya jirjiron. Madapa ni ugma. Busing! Oh, si Busing. Oh, ang rumboy man eh. Ang rumboy na suki namang namos mo tilikin di. Direto dapita Bobong, Busing! Oh, karong gabi mo lang gihapon ang imong orderon? Unsa Busing? Uy, huwag ko makasabot si mga gising niyas, Busing. Kaila din mo, ani? Kuyog na ko akong asawa ba si Ana. Unsa? Imo ning asawa, Busing? Ako ni asawa, ha? Unsa? Imo ng asawa, Busing? Maot lagi nagdagway. Unsa? Oy, Busing, sa dating jirjiranan? Ang suki ng mga taxi driver. Ang sakyan ni Ana. Kanumi ako na sakyan eh. Bida. Busing, maot lagi ng dagway nga boring imong gidalaron. Maot ko? Maot og dagway kay dadon ni Busing sa hotel. Gwapa man to. Kinsa kaya ni Busing? Hilom na lang. Diretso. Ganyan kutsilyo mo. Kom ni mo ang tawa, Bobong. Ana. Pag kumidya kutsilyo. Sa'y komedya? Di komedya nga ako. Minamit kang mga burikat, ha? Wapag-batan noon pa yun. Kaya gisulti atong dito tas restaurant nga maot kong dagway. Patirang ka. Maunay angay ni mo. Maot kong dagway nang dili na kamo jer na ko. Nadunggaban ako nga kumbana kaglagot ko nga may gamit siya burik. Insulto ang pagkakasawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Warlito. Ingon, samok og lisod ding makasawa og gwapa og sexy kay dagan ang gusto nga makaangkon niya bisag teke na siya. Ning hitubos akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Gikulbaan man ko, Warlito. Nga naman, Bichay. Makauyon ka na ko ang imong parents. Nga nang dili man, ha? Kagwapa ni mo. Nga kanindot ni mong lawas. Sexy kay ka. Busa, dali na. Busa ka na tas-tas. Okay. Kaya nagpaabot na sila na to. Okay. Kaysa ko. Kaumot ka. Gakuso ko ni mo. May agin ang gawa ko. Uy, si Papa. Kami nagkasugod pa niya po. Dali na mo. Ay, timing nga di ay. Timing tayo. Ma, Pa. Mauni si Bichay pa. Ma, ang akong uyab. O, di ba? Tanawanin niyo akong uyab, o. Di ba? Kaon sa, oy. Yan na ng paila-ila. Bichay, ugma sa gabi ba? At tatasamo ha? Birthday ni Papa. Ug pagtuon ka. Di na ko mabalik sa inyo, Warlito. Ha? Nga naman sad? Wa man makauyo ng imong mama na ako. Si Wagod. Ano nakasulti ng kaanan ako, ha?
Wa ka makabantay. Gihad to foot ka kung tanaw sa imong inahan. Dayon ang yamid siya. Ingon anak mo gud sa mama gud. Tanang uyab sa iyang mga anak nga lalaki. Maunay iyang gibuhat. Maanad ka anan niyo. Basta uy gilainan ko. Ay tagdas mama oy. Kay kung makasama unya ta duha no. Mamahimo na nimo siyang ugangan. Unsay kasal? Wala mong gisabutan sa mga ginikanan ni Bitchay ma. Mapakasal nami kay secure namin ming duha. Pulos naman mi na trabaho. Kato babayhan ang imong pakaslan, Warlito? Mura man to GRO? Mama oy, naato sa bangko magtrabaho si Bitchay mo oy. Ay, agbot ang atong anak. Kinsa may mimuon niyang asawa. Oh, sino may magtipon? May paspapa, kay nakasabot pa. Pati asan ni mo mudag comment ni Bitchay mo oy. Ano sa to? GRO ko no. O GRO yun? Saba? Dabiya sa danoy. Violent ra kay kag-reaction, mother. Nahala, paglain mo ha. Magkalikay mos gasto. Malain na sa nung gunahon no eh. Maglain ni, aron ma-fail na mo unsay minyo. Anila mapuyo sa ato dong. Ako rin bahala ninyo. Magtinabangay lang ta. Oh, Warlito, may kay ni anak ka. Hey, ngano ka? Magulaanan ka magnaw. Gigutom ka? Sige, kaon sa... Day, malasa day. Kay? Napil ko sa nataktak. Kay, ni-declare mag-bankruptcy ang company. Unsa? Unya? Ay, bayaran mo ko nun eh. Unsa gani day, ato lang inegosyo ang madawat na kong bayad ha. Pag online seller na lang, Bitchay. Pag live selling ka, mas labing maayo. Daghang kang mag-mine kay uso man na ron. Online or live selling. Ah, bitaw day sa? Ah, sige. Akong sultihan anak si Warlito. 52 viewers! Hello! Please cook share sa atong live, mga madams! Okay. Shout out sa tanang mga nitanaw! Shout out! Atong ako'y basahon ha! Start nagwapa kay ako'y muunag may nimo. Hello! Pasto sintawhanay. Di na bagid maklaro angan kay ininsik o Korean o Japanese baka ning pagkasuwat ani niya. Sakyan lang nako. Pasidaghang imay ni. Okay, 75 viewers na ta. Okay, let's start. Kita ko ganiha sa mong pag-live selling. Daghang mga lalaki ang nagmainin mo eh. Okay ra ka, nga dang bugal-bugal ang inaha. Mura naman kag nagbaligyas imong dungog, Bitchay. Sayo ko si imong gisulti ma. Wa ko magbaligya sa kong dungog. Dili ko okay sa ilang pagbinastos, pero nilad man kung mabahos ko. Gani, gidad man na ginako silang tanan. Gidad man akong ilang mga messages, kay ako'y ilang imayin ug di lang akong gi-live selling nga karsones og t-shirts. Tinuod yun ka ha, nga sa bangko ka magtrabaho ug dili sa nightclub. Anong di man ka magawas din sa kwarto? Tungan tagpanihapon ba? Busog ko. Wa mo kuno ka mukaon, matupa ni Papa. Warlito, hangtod sa hangtod ba tamutipon din sa imong ginikanan? Kung mauna, uway kalinaw ang atong kaminyuon. Grabe makasultig sakit ang imong inahan din ako. Sa muka ba yan eh? Hala, mangita tag kabalinan. Kay gubot pas lukot ng kinabuhi ah. Sakto ang desisyon ngayon mag-ihimo, Bitchay. Gusto ko peace of mind, Warlito. Karon nga, nilahi na tagbay. Tunay na kinangatong pagpuyo. Okay. Ang nakauna sa akong screen ay si Claudine. Okay, Claudine, yours. O ang second minor si Roger More. Ay, sorry, Jer. Next time, ha? Okay, shout out. Shout out ni Rafaelita Alga, Jenny Manares, Harleen Cañete, Sheila May Aranyas, Miguel Lamanto, Harvey Iborda. Gikan din sila sa CTU Barili mga intern. Oy, thank you.
Thank you. Hi ninyong tanan. Okay, may nadayon mo. Okay. Murag mo pahuway ng tindira ha. Next time na lang mo mine. Ito yung last item na to. Daghang kay salamat ninyo ha. Nya, magbiling ko. Nya, palihog ko please. Be responsible mga lalabs na kong miners. Ha, magbiling ko taod-taod. Bye. Salamat. Mwah. Kapuya. Sakit sa mata og kamot. Asas buko-buko. Pero sulit ang kakapoy kay nahurot og kamain ang tanan. Uy, kinsa man? Hala, asa na yung message? Dili niya kuhaon ang tanan niyang items nga na mine kung dili may magkita sa personal. Kinuo ko, kuyawan ko iniyang style da. Tingalig pinuangan ko ining tawhana. Okay na madam, nisugot siya nga makikita sa personal. Okay, Bulantoy. Kung magkita na ganit mong duha ni Betchay, dad-a siya sa mingaw nga dapit og lugusa. Nakasabot ka, Ang bayad, ikaw man na lang ko sa kong umaga. Mauni ang dapit nagiingon sa kong minor. Asa ka ni si... May intuman ka sa tanan, Ma'am Betchay. Kadaghan ko ninyo. Usa pa! Gana man na! Buhay ko ninyo! Buhay ko ninyo! Pangana man na! Ay, ini man nagisakyan ni Betchay. Wala nang makakita. Kung malugusan ganing akong asawa pa, di na ako mapasaylos, mama. Yes. Igo na lagi. Igo na. Kita ka, igo ka sa... Tingog ka to ni Betchay pa. Yung nabita anak. Tara, magdalita! Kaduha yun, kaduha. Utas ang buhatan. Ayaw po! Ugangan. Uy! Elito! Magbayad mo mahal sa kong asawa. Madugta mong tanan sa prisuhan. Sir. Bisaan ni sir. Igor ito masugo sa imong nahan. Usa? Kinuo ko. Ano kayo mo manining imong inahanwa ito? Ano manitaon? Giapil na ko sa pagpapriso si mama. Mahalag ako pa siyang inahan. Kasaasad siya. Sakit kayang gidangatan ni Betchay. Kay gitabangan siya tulo ka mga lalaki. Hantod karon natulala pa si Betchay tungod sa nitabo niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Andrew, ginaingon, ayaw pang hilabot sa kinabuhi sa uban. Aron di kausab hilabtan sa wa nakauyon sa imong batasan. O ningito po sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Arang-arang ko, dako nung kita na ko sa pag-drive kabala-bala. Ugma, di ko mo drive. Halito na ko panuri ako uyang. Humol ko ugma. Isang kasi man nagkating na, wala na kong kahumol sa akong uyang. Basta, uli sa kayo. Adto ko nang ito sa bahay. Kanya nasal ko balik pang sa iro, inig kahapon. Kaya init na rin gaira. Okay naman sadya, 2,000 naman ikapin akong kita. Nakapakyaw mo kong tulo ka, mga dag ko kay natagan ako. Yan ako sa bahay. Ay, Ma! Malagring! Di ako'y daang halitson manok, ma! Ma? Ang tingo? Ma, nakapaniod to na ka? Uy! May mitubag eh. Ma! Malagring! Huwag mong gitaw? Andro! Andro! Uy! Si Mama Malagring maning kusog kayong naglakaw kayo ng Lisbay. Iyong manisagikan. Muro mag-tens kayo. Naghilak pa. Ay, kinidalikit kang pauli sa bahay. Ay, mamangahot, Silio! Silio! Mga Silio, ha? Taon sa siya, ha? Malagring! Tingkong ana dahil hitabugan niya? May gani kay dehe mga tanod nga kalit ni abot. Og nauwang sila si kuya ni mo nga nakiksumbagay ni Badong.
Yabag naman tayo, Miss Badong, eh. Anong iya mang panguyaban ng asawa ni Kuya? Ulitaw siya, unya, manguyab sa ninyo. Spida. Sa manang iyang uyab nga si Delia. Wa ka badlong anang Badong. Musugot lang siya nga ang iyang uyab, manguyab og lain. Unya, minyo pagit. Wa tingali mahibaos, Delia. Pero karon nahibaon na gyud tingali to. Mo ba? Sige, muadto ko sa bahay nilang Kuya Bilyo. Sige ato, Adong. Igna nga dili na lang magdumot pa ni atong Badong. Igna nga wa man sa magpadang yang asawa ni atong tawhana, di ba? Magpasalamat lang sa nga buutang ginang asawa ni Kuya. Wa magpadaan niya ng Badong. Di ba man ko nga dili mo padaan niya ang akong asawa? Pero makalagot ang gyapon da. Makalagot ang una-naon ba? Na nasayod man gid siya nga ako'y bana siyang naibgan. Ano ni siya mo respeto nako, ha? Nagiingan ta na bitaw ka, nga ato sang ikiha. Duha na kinakahigayon, nga iya kong giatngan sa gianan. Og ning bag-uhay, din higyod sa tungtugkaran siya miduol nako nga nanglabak ko. Ato na siya ipatawag sa barangay. O patubangon na to na sa lupon. Sa araw na to, nga di na siya magpaduol din eh. Ayun lang. Igagaw niya, Kapitan. Wa man sa ka, gamiti kusog ba? Pero kung mausap siya, duol ni mo, kulutahon ko na ginasa. Wa pa lang tayo nakauwang na maganda. Mga tanod. Luka pa ba ba? Kung wala plano nga patawag niya sa barangay, sige na lang. Basta hindi na siya musab pa. Manido na ta. Musab pa ganyan sa duol ni mo. Badong, uy, ikaw na sa kalit ka ni Babag sa Dan? Ay, naunsa. Ay, nagkadlo ka na ako taong. Ay, ano magaday? Ha? Okay, plano mo uyab, di mo? Gusto lang matabang ni mo ba? Alsa si mong pamumpra. Karagikas merkado kay isang kiig mong tawag da. Nailuwi kay kadalaw, no? Kaya kay ninako. Ay, sus. Uy! So, anong gikas maayin yung pangoto ko eh? Bye, Andro. Okay, daw tang himo, bye. Buot lang tao na kung tabangan, tao pangumpra. Sa iyang gikumpra ba? Tabangan akong da, tao diday taon. Mo ba? Gusto ka mo tabang? Gusto ko nga mahabuan ng tinain mo yung kutsilyo nga gilokpo ko sa kong kilid. Kita ka ni? Ayaw. Ay, kumuyab, diday. Ay, naunsa ba tao kay Andro? Bye. Salamat yung luk-luk tao nung balik ng kutsilyo sa mong kilid. Salamat kayo. Apan kung nagpakita kapag pagsukol ako, namala ko na. Sige, arin ako, Pedro. Salamat kay Dong Andrew, ha? Kung makita mi sa iyang uyab, ako gina siyang isumbong ba? Ay, no. Ako niya magkikita sa iyang uyab nga si Delia. O puslan man, nga ingon ini yung gibuhat na to. Baslan ko siya. Ha? Unsa di buhato ni mo? Ayaw tao nagbuhata, ha? Pasagdi nga ang ginuura ang musilot niya. Panimaslan ako na siya. Ingon ini nga akong buhaton. Dahil inanggaw na tao to ako itong ditay. Ay, bida. May bana na ko na siya. Uyaban din ako siya. Naan naman taong ko uyab nga. Pure yun ako ang in love kay ko nga. Dalaga pag yun. Nasayod ko, oy. Di na hinanggaw ang imo nga to ni Diday. Kay ikaw yun mismo misulti na ako. Nga sa daga pa si Diday, nakagusto ka niya. Di lagi taon. Inanggaw na taon na istorya taon. Oy, ikaw ko nang kung love kayo. Unsam kayo. Sayod ka na, di ba? Tana rin, madita. Hindi ko, oy. Badlungon kang dako. Manguyab kag binyo. Muraraba sa nagdakong imuha. Pakauaw ka lang. Delia! Ingon sa dili kong katuo nga. Ikaw ning ni Akaron. Mamisita na ko, Andrew. Kana, tungod kay gusto ko nga makauyab ko. Huwag kong sugton ko ni mo, pakaslan rin ka. Ang tinuod, Andrew. Ikaw man yun ang akong gusto nga mo ay manguyab na ako. Mo ba? Pero si Badong may midot-dot na ako. Mga gisugot na lang na ako siya. Pero naglagot ko niya, uy. Badlungon ka ayo. Naninguha gihapon siya nga mauyab ni Diday nga asawa naman ta siya sa imong maguwang. Mga kasugton ta ka. Uyab na ta. Ngaw ka ba sa pagpanood na to sa mall, Delia? Masabi ko nga itay na uban. Yan na dito. Anong niyaman ta din hihuno? Di pa rin sa mga
Uli? May kitutungod ining hotel? O, Delia, gusto kong manood tang duha diha. Kana kung musugot ka, kaya kung disag ka, muli lang ta. Musugot ka, manood ta. Ang Jo, musugot ko pero kadaghan ako gilaptan ba dong? Ay, okay ra na oy. Ang importante nga ako na ron ang imong gipalabi ug di na siya. Ha? Manood na ta sa hotel. Sige. Let's go. Dali unta kay bulakaw ra ba ka? Ang para ba kay lakaw? Hindi ka magsakay ni Uli. Dali unta kay. Bila na yun. Oh, kana ang plaster. Kaya siya kayo ni ma. Ay, ma. Dali. Oh, di gugay ka na sud. Ang gani, napay baba. Oh, lang. Okay. Oh, ingat ka na. Kakiyot ko na. Ano na? Hag ka na ko. Huwag mo. Alam niyo. Kikilig si Hindi ka una ko. Hindi ka una ko. Ang sama. Ay, sigat. Alam niya. Alam niya. Mura magnay pasas. Alam niya. Lamit na kayo na. Pero kaya ako sa hito. Huwag ka bakukot, anak. Huwag ka layo ras ka badong. Hindi ka badong? Mararaman tukan sa hindi. Ang imo, ha? Batot, ha? Banda ka na. Ay. Ay, bila ni Mamaya. Day, biskot ko niya sa Nagkuha ginawa sa kadgan si Delia itong gayon na eh. Binuang totoo ako niya. Lami man. Giganahan mo kong Delia. Kau man sa nitabo na mo, kalit kong nangibati eh gugman niya. Si Badong, nagibuhagan ni Delia eh. Moto nga, gipakasla na lang ko si Delia. Kinamabdos man siya sa among gibuhat. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mikael, inaingon. Dili ang nga ipanghambog kung unsa ka kalig-on sa batan-on kapag pangidaron. E dili na kini mausab pa sa panahon nga ikaw moabot na sa imong pagkatiguangon. Mao kini nahitabo sa mong kinabuhi nga. Dili na ko mahimong mahikalimtan. Kasal? O Salome? Di pa ko andam, uy, Mikael. Ako andam naman ko Salome. Dagan pa ko panganday sa kinabuhi, Mikael. Nga naman di. Kung makasal na tang duha, di ka makahimo sa pagpadayon sa imong pangandoy Salome. Eh, naunsa. Wala man hinuon ka nagdali, Mikael. Nagdali di ko. Ano di ay, baana di nang magbinyo. Pambaanay di. Unsa? Kaya ko gusto nga maato ka paslain. Kamabaw sa rason ni mo, Mikael. Pasukot na langgot nga mamahin tang Salome. Kadagang mga babae, Mikael, oy. Dili ka pa mahutdan, oy. Hunaw na pagayo. Ang kami niyoon, dili bayat na sayon, ha? Kung makasal ka na niya Salome, bahigtan ka na niya, anak. Ang kasal, dunay laing meaning niya, anak. Kung sa may meaning, anak pa? Skal. Di sa kan? Kalgon! Tuo ka na kay may asawa ka na. Nahilabta na kang Mikael? Tug-ang tinuod, ha? Unsa man? Nahilabtan ka na? Kung magpakasal na di ay, nahilabtan na di ay dayon. Oh, unsam din yung gidalian? Ana? Unsay ana bay Mikael? Ay, pag guryo-guryo dia. Ayun mo nga, guryo-guryo ka. So ito biya kay ka ana-ana ha? Kaya nag-maintain biya kag tulo ka. Oy, way laglagay god. Back to you guys. Bitaw. Kaya bawo ko nga lamion sa Salome. Sus no? Kung maminyo na mong duha, sure ko buntag, hapon, gabi, apil pangkadlawon, takla. Ala, sige na lang. Total may trabaho naman ka. Makabuhay ka na ni Salome. Okay. Karong Domingo, mamaitan niya. Salamat pa. Sige. Sunod buwan ang kasal. O kay si Salome ra may akong anak, babae pa yun. Gusto ko nga halandumon ang inyong kasal, Mikael. Bisag dili ang grande nga kasal, pero at least solemn ang seremonyas. Tita, kasal man. Asa, Mikael? Sorry, tita. Solemn ang gating mong gisulti. Gilain lang akong sabot. Uy, gapahas.
sides. Mao gid. Bitaw nga tat kaya si Bay Mikael nga makasal sila sa lumi. May di maparehas na to si Mikael. Unsa? Inaot pa unta nga dili-dali mapulaan si Mikael siyang asawa ba. Di parehas sa tong duha bay. Mikael. Ngamong ka? Master! Oh, Mikael, niya di ka suot sa room sa hotel? Ganinira ko din nagpaabot ko nimo sa lumi. Ay, may gi-entertain pa mga kong mga bisita. Maong, nadugay ko, mga kaliwat na ako. Okay na, dali na. Putay pa sa... Dali na. Baka mag-iwas ako sa kong wedding gown. Naginuman na kayo ko nimo sa lumi. Ay, pasagod siya. Yung edit kawat. Magkupo ko sa kong wedding gown kay... Ay, mura ka mag-bro diya, Mikael. Uy! Alakawan. Ayaw din po pahinamang maayos. Lamig na kayo. Magkupo ko sa kong wedding gown. Tabangan tika madali na. Tabangan tika dumukli. Ayaw ay. Kanig alam pa. Sige na, asawa ko. Sige na. Sige na ko. Ako isa po eh. Kinihil ka lamig. Awas lang tanan. Ay, ako pa. Sa lumi, labi sa asawa eh. Nagbawod ka Diyos. Sama inyo, mama mo. Ako asawa. Ako asawa. Lagi. Sige, as panahon. May apo niya kita Marie. Ay, murag baguhay pa lang nakasal sila sa lumi o sa akong anak na si Mikael. Ay, lagi prisa. Tanawas chip-chip. Dako na og mo eskwela na karong tuiga. Lala, Dadilo. Uy, ay, mani. Apo, ara. Kay, mabay ko ka ice cream. Kining akong kwarta, magawa kay Jip, kay dagan kag mapalit ini nga ice cream. Wanyan ni, wanyan gid. Kining akong kwarta, apo, kay 150 ni. Di ara. Ang imong mani, bi, Dadilo. O ambisa ng imong mani. Lala. Uy, okay, thank you. Uy, moray gidang nga. Sigurista nga bata. Agoy. Gimaruan man kay sunong apo, Marwi. Natuog na si Jeep. Tupad ko ni mo. Sige. Oops. Palainon na ito nagkwarto si Jeep. Uy, kay 12 years old naman ha? Lagi mo sugot. Kapila ko na nag-inan. Tabiyain eh. Palami sa taga. Karong totoo da. Palamihan ka. Karong totoo pa nang mauking ako. Ha? Ngunsa man? Ay, may gitumar ko para pagahi. Ngunsa nga naman? Di na makaya? Pagani ka? Sipa para buto, Mikael. Boy, may kalit. Ang iuno naman eh. Ang dumo eh. Itabiyaan na. Palamihan sa tikaguna sa lumi. May timing lang ako nga mubarog na si Junior, ha? Sige. Sige. Ay, nilihok si Chip takamata. Bawa sa diha. Ay, wow, igurong mitakilid na. Dapat Mikael, unya na lang bibasig mo tanaw na si Chip. Wow, nagpiyong na. Sa lumi. Naya, kipasig mo mata si Chip. Babihan, sa lumi. Di lagi na mata. Hapit na. Dayapit na. Namugahi ba? Hapit na mugahi si Junior na ko. Ali ka CR ka, nagitumate ka para ka-strong. Diloy, nagay na kong tiyan ito ganina. Nakakaon ko itong daot nga. Gigot na kong suka. Pagkabot ako din, naglain ang akong tiyan. Lagi, ito ang sulti ba na. May tagtulo na bisulti di ba ay na makatagbo sa sahong akong gitumar. O ba na mas strong diya? Baka matalas chip-chip na mapalpak niya nang gitumar na ito kay Bena. Huwag lang. Di ba yung ubanhan kinamabong ko naman di ba yung katumboy na? Huwag pahala sa lagi. Kaya, ano sa di mong gitumar? Ito ka ng tambal nga inyong gitumar, eh. Tuo mong ano mga tambal nga propaganda. At manihapit na. Ang iya do kaya. Kaya, patanihanan ang pagkabi na kaya. Tatawa. Olo. Sus. Jep, nagilot ra ko.
Kana dapit. Kana dapit. Dire, sige, Weh. Nasipyat to. Pagkabuok tambal para sa sakit sa tiyan ko matumar. Di dito para pangistrong ni Dayunyor. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ronron. Ginaingon, ikaw ang sadan nga dili mo na siya makuha pagbalik. Ikaw mabasustanan. Mao kini ang nitabo sa akong kinabuhi nga dili gid ako mahimong may kabit. Larga ka sa Manila, kurog sa imong kabit. Mao na bay. Pero wa masay dong ako sa biyaan ako siya. Mo iyang hibaw-an ngadto ko isign og trabaho sa Manila. Unya sa akong amo. Unya, ang imong trabaho din sa ato. Imo na biyaan? Oo bay, biyaan ako. May pasalig man ang akong kabit. Nga makasud siya og trabaho dito sa Manila bay. Og ako sad makasud sa og trabaho dito. Ako nin Loy si mga sama bay. Buotay binas nining. Unya imo lang buhatan sa ingon. Bay, mas ganahan ko ang akong kabit bay. Pasti kay lami kay butas kama bay. Musing along gyud bay. Kataklaan. Smiling gi. Na, musing along man bay pero kadiyo ta kayo. Sumo kay na makutasan oy. Pero ang akong kabit bay, di gid kutasan. Nya, mao pa mo kabayo na bay. Asa lami alagyan ang akong kabit bay. Lami kay mo tagin mo na ganyan hinog. Imo siyang biyaan, imo usawa. Kung tinuod kang nigugma sa imong usawa bay. Makontento kasi ang buhaton eh. Basta bay. Ako na siyang ibili nimo. So, ikaw rabi ang nag-ingon nga ibog kay kang nining. Pero ako lagi sugot o gibana niya. Busa pabor na nimo ni Ron. Larga na ko sa sunod adlaw sa Manila. Sila no? Oo. Usa ka paglarga na bay nga wa na pagbalik. Bay ano? Karon na day ka malay ka to, Arnold. O day, samtang wa ko, si Bayron ang akong patanaw-tanaw ni mo ha. Kay ginikanan din sa ato. Ha? Di ko eh. No? Kalain sad nimo oy. Lalaki may imong ipauban-uban ako. Balag ako ra sa dinhi oy. Tulo ka buwan naman ka nga mo trabaho dito sa Manila. Sige, adto na ko ha. Kay maliit niya ako. Paabot na nako akong mga kauban. Nakiktaban din pabaye si Arnold. Unya ang nahibaw-an ni Nini nga ni trabaho ni og tulo ka buwan sa Manila. Oday? Ako'y gibinlan ni Bay Arnold ni Nini. Naglibog ko rin kay may batong ko. Saan ko man eh? Ako ba siyang sultis tanan, ha? O dili? Ay lang sa sultis nining, uy. Nya na kung maabot na ang adlaw nga, nagduda gid siya nga di na mo balik ang iyang pana. Mausa na akong naanday. Basig magiko ko rin kagool nun. Aho man sila'y anak ko. Kung may anak pa sila, di unta na buhato ni Arnold kay maluoy man siya sa bata niya. Unsa ang tamawa man? Sige, maanto na ko sa ila. Susiyon ko si Nining dito sa ila. Uy, Ron, ako pa ni mo no. Di ka magpaduol ni Nining. Basig magkarelasyon mo. Huwag ka muna unya ang magtipon. O, lukoy niya kay ka. Nga makig-live-in ka lang babaeng ninyo. Pangitag daga, uy. Ayaw lang Nining kay minyo. Dali, kaya may nga bagod ko nga. Punguyaban ako siya. Wa man. Sige, arin ako. Atong ko si Nining. Ato ka lang. Nahibaw ko ron, uy. Tud ka ron, may tanaw paghapon kang Nining. Di aman unta ko. Dako kay kung gusto niyo mo, pero wag ko niyo makita. Ayod sa manang gisulti sa kumpana. Ngay kayo mo tanaw-tanaw na ko samtang wa siya. Di man ko inutin nga iyang gibiyaan. Gawas pa, lalaki ka. Niladon ako naon na ikaw perming ako ikauban din, he. Manang gitutukan man ko ni mo maayo, ha? Ilimon ko ni mo, day. Sa dugay ko ng mga adlaw ang atong panag-uban. Kinanga karon pa lang. Angay ka ng masayon sa matuon na gibuhat si Mbana. Ha? Kaya nga no? May mga butang ba? Batang akong bana, ha? Ron. Tubag ako. Sige buhat sa kumbana, ha? Ngayon kilimod na ako. Nining, dili trabaho ang giadto si Mbana nga sa Manila. Ang tinuod, may kabit siya. Nagtaban silang duha. Doon nga sa Manila. Dili ka na tinuod. Ina kung nagbaka ka lang. Tinuod yun di ang tanan. Dito ko gikan siyang kitrabahuan. May undang yun ay si Arnold siyang trabaho. O likigtaban siyang kabit sa Manila.
Ayaw paghilak dahil. Nabaw ko, nadidagin mo balik si Arnold. Pero di pa kini mo ang katapusan sa inyong kalibutan dahil. Paigta kang lalaki, lumabot sa iyong kinabuhi. Unong ni mo. Bati na magkudkog na ang ron-ron. Nga iyo magkong kiilisag lain. Papa ko eh. Nindot mo maglawas ha. Huwag gani. Hantog ka ron. Bangkang ko sa pagsulta ni mo. Kapasa kong kasing-kasing dahil. Gigog makulapang ka. Nasayot pa lang kong daan nga may buhaton ako. Mas may pag ikaw nalay akong gisugutin ni ato. Pero dili pa uhay ang tanan. Sugta ko. Kaya andam kong unong ni mo dahil. Dili na ko ang hindi mo. Pangita na liglaing babae nga. Pure yung daga. Sa pagkaputli. Dili na ko ang hindi mo ron-ron. Ikaw ang gipitik sa kong kasing-kasing. Ang kong gigog ma. Sige na rin. Puslan lang nga gibudhian ko. O gibiyaan sa kumbana. Sige. Gisugot na ka. Stila na mo ron. Muram kang wakit tagdaay mabae sa kalibutan, oy. Ano kang sinining mo man taon? Purbida. Isang dili ba mo balik ang bana na niya, pero minyo gihapon na siya? Gihapon mo makasala na. Bahala na dili makasal pa. Basta kami ang mag-uban. Ay, bahala na. Okay. Basta, kay ako ni tambag na ko nimo, ha? Wa ka mutuman sa kong tambag ni mo. Huwag nagtuman kay yun sa imong gusto. Bahala ka. Ako'y siyangan ng imo taong murag itoy. Tira na nga itong anay na skip. Wa may anak sinasnining, no? Ha? Taki ang yapon na si mo, ano? Lakas buhay ni mo, eh. Basta kaya ko, nitambag na ko ni mo sa mayo ni mo buhaton. Tamisi mo nga, Pelo, eh. Sige ko na ko ni mong tilawan, ha? Huwag ko natagaw na ka. Imarasap kong biyaan. Tungod kininyo ko. Mahal takay ka. Musa, kalibat mo kabiyaan ka. Upahin sa imong bana. Dili siya mabalik pa. Dili na yun. Dali sa imong kwarto, be. Kita na, Roy. Ala ka, wow. Ila pa. Dito bilang kami. Payo. Ini di kata. Wala, uy na naman nakakasuga sa ulo, uy. Anipin mo, anipin mo, anipin. Ay, first time nakagunit ko ako. Uy, bahala kung kaan kong maayo, ani. Ay, ano mo, plaster lang. Paganohan ko, ani. Sige na, hinaya lang, ha. Dako-dako na bagit ni. Plaster lang. Sige na, ani. Agad. Mas nitabo na mo ni Nining aminong nag-live-in. Unya kalit nga may buto ang ibana o buot magbalik si asawa. Apan wa na makigbalik si Nining si ibana. Ako naman na hindi gugma. Ug magdos na siya sa among anak. Naging siya makigbalik si ibana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Marcos. Ginaingon, kung dili naman ikaw ang akong madayon, may pagkutloon ko lang kining way ayo kong pagkatao. Maoking hitabo sa kong kinabuhi nga dili ako mahimong mahikalimtan. Bay Marcos. Oh, bay, parang kinsa na ako nakita, bay. Tanawa na yun, bay. Uy, siya. Bayarod, unsa may kong buhato? Wana. Magkagratol snake na. Maratol magkadayo. Sabat ka, eh. Doon lang siya. Oh, sabat, tagda na yun. Mauwa ko. Bangga din, eh. Kadit, ha? Kadit, libo kayo. Dawata. Uy, kam na kagpanguha ng buhat. Dawata na yun, doon lang siya. Yata ganyan buhat.
Agoy, babatian sa buha ka, batian na. Oh, niyan na siya. Hi! Hi, Miga! Hi, Miga! Ako yung magitagan? Oh, ikaw, Miga, ikaw. Kuan, akong gwapong amigo may ihatag nimo. Sige na dayon, may Marcos ihatag ng buwak ni Bambi. Kuan ka ng Kung wa mo'y lingaw, ay ko ninyog lingawaan ng polos ninyo mga inamaw. Uy, nasuko siya. Kabayhana, idlas mo kayo? Idlas mas bakas ni? Ay! Uy, unsa naman sa nang imong gidrawing, Marcos? Uy, nang sa babae naman sa pudna. Kinsa gud ang babayhana nga pirmi naman siyang drawingon nimo. Ako ang crush ma. Akong one and only. Akong love of my life. Hilas bayat ni mong manabe. Badi ay, eskwela tarong dong. Asa man niya ng uyab-uyab ba? Ay, nagtinarong ito kong eskwela ma kay kining bayan ha, kining siya. Maunigi mo na kong inspirasyon. Ano? Ako? Iyang pakasla? Lagi, girl! Basig malisuan siya siyang panisip kung prangkahan ako siya. Ako'y gusto niya kay doon ako'y laing nagustuhan. Layo na kay si Marcos ni Martin, no? Sige na, girls. Tabangi kong makapupos ako ni Bambi. Ay, guys! Tagtakin na siya, Martin. Uy, pangita na lang kung ang good lain. Good! Sorry kay girls. Kay si Bambi may niyas kong kasing-kasing. Ay, nakatiming yung gura nga miagi ka rin dapita. Nga naman. Nag-atangi ka na kung nga mo agi ng dapita? Yes, Bambi. Tungkol kay... Kay? Ha? Hi, Bambi! Dali, Martin. Arita, dali magtutili. Ka, Bay Marcos. Bigurot man si Bambi sa bukto ni Bay Martin. Sadi ay? Bay Christian, hindi na ako ni madawat. Dili. Kining angiling akong gipang-drawing. Gisi-gisi-on o pinuhulog mayo. Kini pa. Nga naman. Nga nung siya naman ang babae nga akong gipangandoy. Bambi. Nga naman. Nga nung imo man kong giingon ini. Nga naman! Oy, Marcos! Ngano ka diha? Gabiha. Dili na yun. Unsa? Sige. Mahimo ba, Bay Christian? Naman. Ako niya. Hapit naman yung buwa. Ay, malimot ko niya. Ay, ikaw good. Imo mo lang pinalit. Oh, ni Ana di ay ka. May gihatag nga imbitasyos Milda ay. Milda ma. Ay, ang inahan ko, Bambi. Kaslo naman dahil Bambi, kay mabdos naman ko do. Unsa? Bay, asa mo ka, Bay? Sige mo pang badas. Kisa ba yung gipangita ba? Badas lang ta. Huwag mo kong gipangita. Gusto lang kong sugat o dagkong bahas kay magpaligis ko. Uy, batian mong tripping eh. Unsa? Bati butang ano? Klase. Di na. Kaslo na si Bambi bay. Kaslo na babae nga. Mauitanan na alag na ako. Uy, na. Naripaingon akong sak. Patunga ko. Bay, manong patunga man ka diha. Oy, bay. Bay, ko! Para babae maghikog na ka. Oy, kaslo nas Bambi. Pangita na laglain, Marcos. Ay! Kadagas mga babae diha. Ano si Bambi pamanggad? Ay, kalimti na to siya, Marcos. Kalimti nas Bambi. Aduh, tembutan nga eh. Panlawang ka sa Bambi. Ay, Marcos! Mabuang ko poong. Hoy! Kung saan naman taong kadihado, gawad na diyan mong kwarto, oy! Hindi nga naman sa adlaw nga nagdago niya. Sama, di ka lang mukaon! Gusto ka yung maghikog! Maghikog! Hikog! Sakto si Mama.
Ambil lang, be, kay ako'y mablis sa kwarto ni Be Marcos. Be, palihog ko ninyo dong, be, palihog ko. Doon nagkaadlaw nga kay gawas-gawas nang. Lagi in taon, oy, nabalakan ako anang tawahan na diha. Okay. Dire, Amitan ko ining para di kabras pultahan. Aron, mabli ni. Imong til nang, ayaw. Dire, taplin. Dire. Ay! Naguba ng durlam nang. Oh! Hoy! Marco! Hoy! Luuyas kong amigo nang oy. Mao lagi, kisakitan maguna siya maayong naminyo nas Bambi. Naigugma magud siyang Bambi na. Dong, ginaka na mo din sa ospital. Kay gusto kong mabuhi ka pa. Mayali nang kay siya sa iyang kwarto. O lagi, hugang iyang liog. Nasamad sa pisi nga iyang gigamit. Naanghilan pa yun intahon siya, dong. Diri anak, nang anak, kayo mitante ka. Ayaw anak, ayaw paglingo-lingo dong. Naningkamot baya ko nga maluwas ka. Nagpakauwa ko pangaytabang ni bisan kinsang atong mga kaila. Mga paryente aron ka lang maluwas. Kanya karon nga naluwas ka na, dili pud ka mukaon. Uy, dong Marcos, ni apa ko dong, uy. Ni apa kining imong inahan nga nagkinahanglan nimo. Maong kaon na dong ha, maluoy ka taon nako. Sige na, kaon na. Nga na dong, nga. Na ang imong amigos iyang kwarto, hari ay. Lagi pasamok. Ay, luuyas yung amigo eh. Pero tigil niyang gugmahan ni Bambi. Ay, tiunay yun ang iyang gibati kang Bambi. Pero ipaasa pa man na nato nga naminyo naman eh. Ito na. Ading gitnas ka nga ni Bambi. Mura kong babuang atong higayon na. Wa na ko'y laing mahuna-hunaan, gawas pagkutlo sa kong kinabuhi. Pero hangtod karon, wa pagigitugot sa Ginoong ug hangtod karon. Si Bambi paghihapon ang nias sa akong hunahuna ug sa akong kasing-kasing. Magutong higala ang kaagi ni Marcos dinhining atong tulumanon. What's the style? Siya paghihapon is style. Ug mga itong listeners, ato ang What's the Style, Part 11. O salamat kayo sa nag-comment nga na-appeal sa atong pag-vlog. Salamat din kayo sa inyo nga sa kanunay sa inyong pag-comment. Na-appeal dyan na ito pagbasa. Salamat kayo sa inyo ha. O sa tanan akong mga listeners, salamat po sa inyo sa inyong kanunay nga pagsunod o paminaw sa atong makalingaw kayo nga drama. O ako i-shout out, tanan ka-comment sa ako. Shout out na ko si Elencio Abukay, si Sir Luel Balandra, shout out. Shout out po na ko si Oscar Abaydog, si Ma'am Larnie Vidal, shout out po na ko si Clarice Pags, labi na si Ma'am Delsan 99, shout out mo dia ma'am. O si Isel Candy, o si Sir Dads Vasquez, shout out mo dia. O mga itong listeners, tanan ka-comment sa ito, katong shout out, i-appeal na ito sa atong part 11. O mga listeners, kusbo na ko, salamat po kayo sa iyong tanan.